Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Gala mayong adlaw na sab kanatong tanan na nasab ta sa ato ang programa online broadcast sa the 15-minute Bible Truth kini nasab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. O karon nga adlaw atong hisgutan kining tinuod ang langit, no. Heaven is real. Atong makita diri sa Bible nga naagi giandam ang Dios o dapit alang sa iyaha nga mga katawhan, no. Kinsa ba ang matawag nato nga mga katawhan sa Dios? Katong mga mingdawat ni Ginoong Hesus Kristo nga ilahang manluluwas, no. So ato nang hisgutan karon mga higala, no. Atong teksto nga atong pagbasahon sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 16. Niyon ang Bible, apan karon sila nagatinguha og usa ka labing maayo pa nga nasod nga usa ka langitnon. Tungod nini ang Dios wala naulaw nga pagatawgon nga ilang Dios kay siya nakaandam alang kanila og usa ka syudad, for he had prepared for them a city. No, ingon ang Bible, ang Dios wala maulaw nga pagatawgon nga ilang Dios, no, kay nakaandam siya og usa ka syudad, no, mo nay giingon diri sa Biblia. O mao na ang giandam sa Dios alang sa matag katawhan nga mingdawat ni Kristo nga ilaha nga manluluwas. No, ningon ang Bible sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nga mao ni say pamaagi sa Dios nga ikaw mahimong anak sa Dios. No, ang makasud sa langit ang anak ra gyud sa Ginoo. No, so matud pa sa Bible kinsa man na ang mga anak sa Dios, ingon ang Biblia, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyahang ngalan. So kinsa tong mga anak sa Dios? Katong nagtuo sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, no? Nga ang Bible, himos lang mga anak sa Dios. No? Muna nga mahigala niyon ang Bible, kani sila nga mga nanagdawat sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo nahimong mga anak sa Dios, nakaangkon silang kinabuhing walay katapusan. O mo nay gingon na ang kinabuhing walay katapusan kuyog na ngadto sa Ginoo, no, kay atong timan-an kanunay ang langit inandam ni nga lugar sa Dios alang sa iyahang mga katawhan, alang sa mga iya, no. Kay ang Bible klaro kay nag-ingon nga kung ikaw nakadawat ni Kristo nga imong manluluwas, iyaha ka sa Dios, anak ka sa Dios, no, mga katawhan sa Dios. Ngayon ang Galatia 3:26, kay kamong tanan mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo, no. So kung imong gituhuan si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, ingon ang Bible, anak ka sa Dios. So niyon sa Juan kapitulo 14 maklaro nato diri nga nagandam gid siya, no. Nagandam siya og lugar alang sa iyahang mga kaanakan, alang sa mga katong mga katawhan nga mingdawat ni Ginoong Hesus Kristo nga ilahang manluluwas, no. Mao nay iandam sa Dios alang nimo kung ikaw karon naminaw wala pa ka ni dawat ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, dawata siya, no, aron pod maandam ka ngadto sa eternidad. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 2, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Kaya ang giandam mansyon. Kung dili pa kini tinuod ako nagsulti unta kaninyo ako moadto aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo
ug kun ako moadto ug moandam dapit alang kaninyo ako moanhi pag-usab ug modawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo. Wala man magpuyo atong Ginoo sa impierno. Wa man sad siya sa purgatorio kay wala may purgatorio. Naa siya nagpuyo sa langit, no? Naa siya siyang gingharian. Tumiyon ang Bible, asa gani siya atoa usab kita. Kinsa man ni iyahang gisaaran niini iyang mga kaanakan. No, kay kun imong tun-an ang Bible na ay mga anak sa Dios, naapoy anak sa yawa. Nahimot ang anak sa yawa tungod kay nahimot ang mga makasasala, mga masalanon ta. Yun ang Bible nga sila nga na nagpakasala iya sa yawa. Mo na hinungdan nga na klaro kayo ang Biblia nag-ingon kanato nga kinahanglan mataw ta pag-usab. Juan kapitulo 3 bersikulo 3, no? Kinahanglan mataw ta pag-usab aron makakita ta sa gingharian sa langit. Kay kung dili ta mataw pag-usab pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo, dili ta mahimo nga anak sa Dios, di gyud ta makasud sa gingharian sa langit. Kaya ang dawaton dito sa langit katulang mga na nagpakadawat ni Ginoong Hesus Kristo nga ilang maluluwas, no? Mutana ta karon pastor kinsa man di ay ang nagpuyo sa langit karon. Atong basahon sa Hebrehanon kapitulo 12, no, aron atong maklaro nga ang kinsay naa sa langit karon. Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 22. Ingon ang Biblia, apan kamo nihabot ngadto sa bukid sa Sion ug ngadto sa syudad sa buhi nga Dios, ang langitnon nga Jerusalem ug ngadto sa dili maihap nga mga panon sa mga anghel. No, so naa dito ang buhi nato nga Dios, naa dito ang panon sa mga anghel. Ngadto sa kinadibuk-an nga panagtigom sa nga panagtigom og iglesia sa panganay nga nahisulat sa langit ug ngadto sa Dios nga maghuhukom sa tanan ug ngadto sa mga espiritu sa matarong nga mga tawo nga nahimong hingpit, no, to the general assembly and the church of the firstborn. So makita nato mga higala nga ang mga niyon ang Bible to the firstborn which are written in heaven, no. Naa dito ang atong buhi nga Dios, niyon ang Bible, naa dito ang mga dili maihap nga mga anghel, then naa po dito ang mga niyon ang Bible, the church of the firstborn which are written in heaven. Okay, ingon ang Bible nga kung wala ang imong ngalan dito sa basahon sa kinabuhi, itambog ka ngadto sa linaw nga kalayo, no? So luoy kaayo ka nga nagdahom ka nga malangit ka, then inigabli sa basahon sa kinabuhi wa day imong pangaan dito, asa man kapadong impierno gyud ka. Oh, pinadayag Revelation 20 verse 15, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Ug si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. So mga higala, nagsulti na kanato daan ang pulong sa Dios nga ang makasud ra dito sa gingharian sa Dios kadto ang mga linuwas sa Dios, no? Katong mga naandam nga mga katawhan. Kay diri sa Bible na makita nato ug mabasa gyud nato na mintras buhi pa ta niyon ang Bible motuo ta ni Ginoong Hesus aron nga makaangkot tag kinabuhing walay katapusan, no? Kay inig kamatay nato mga higala, hukom naman na siya. So wala na kay higayon. So karong kapanahunan karon, panahon ron sa grasya. Panahon ron nga ikaw mudawat nga nang kaluwasan nga gitanyag sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo aron nga ikaw makaangkon og kaluwasan sa imong kalag. Aron nga maandam ka sa eternidad. Sa ako nang giingon ganina, inandam ni nga lugar, no, alang sa mga katawhan sa Dios. No, kanus-a man ka mahimong katawhan sa Dios, sa diyang maluwas ka. No, sa diyang maluwas ka. Because kung imong tun-an ang Bible mga higala, tungod kay o dili lang ni nato tun-an tungod sa kamubo sa ato ang maong programa. But ako isa-isay ninyo sa makadali lang unsa ba ang langit, no? Pagkanindot sa lugar nga giandam sa Dios,
No, gani niyo ng Bible, ato ni siyang tanawon, it is a holy place, balaan ni nga lugar, no? Walay sala dito, walay kangilaran dito, walay ngil-a dito, no? Balaan ni siya nga lugar. Revelation chapter 21 pinadayag 21 bersikulo 8 niyo ng Biblia, apan ang mga mahadlokon o dili matinuhoon ug mga dulumtanan, mga mamumuno ug mga bigaon ug diwatahan ug masisimba og Diyos ug tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw nga nagalaab sa kalayo ga sopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Verse number 27, ug sa walay bisan unsa nga paagi nga makasulod ngadto niini ang bisan unsang butang nga makapahugaw ni ang bisan unsa nga nagahimo og dulumtanan ug nagahimo og bakak apan sila nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi sa nating karnero, no? Sa nating karnero, the Lamb's Book of Life. No? Kinsa man na ang Lamb, ningon ang Bible, behold the Lamb of God which taketh away the sins of the world. The Lamb is Jesus Christ. Na kung imong dawaton si Jesus Christ, ingon ang Bible, your name will be written in the Lamb's Book of Life. No? So, mga igala, makita nato nga kani nga lugar, balaan ni nga lugar. Then, ikaduha, kani siya nga lugar, it is a place of paradise, no? Paraiso. Sa ato nang gibasa ganina nga makita nato nga pagkanindot aning lugar mo nang si Apostol Pablo sa diha nga nagsuwat siya sa Roma kapitulo 8, makita nato niingon si Apostol Pablo, kay ako nag-isip nga ang pag-antos na ining panahona karon dili takos itandi sa himaya nga ipadayag dinhi kanato. So nakita na ni Apostol Pablo nga ang glory nga giandam sa Dios alang kanato dili katandi sa mga kasakit, mga pag-antos ngatong mahiaguman aning kalibutana, kay kaning kalibutana natunglo naman ni tungod sa sala. No, nindot siguro kay makita nato nga mga lugar pero kita nga mga katawhan nahimot ang tinunglo tungod sa sala. Atong palibot tinunglo, naakagubot, kasakit, tanan. Pasalamat sa Dios ning unang Bible nga dito sa langit pagkanindot nga lugar nga giandam sa Dios alang kanato, no? Pagkanindot nga lugar nga giandam niya alang kanato. Ingon ang Bible sa atong gibasa ganina na ay mga mansyon, no? Atong makita dito nga naa dito ang presensya sa Ginoo, no? It is also called a place of glory, no? Himaya sa Dios. Makita nato nga naa dito ang kahayag sa Ginoo. Revelation 21 and verse number 11, no? Ingon ang Biblia nga nagabaton sa himaya sa Dios ang iyang kahayag nahisama ngadto sa usa ka bato nga labing bililon bisan sama sa bato nga hasper tin-aw sama sa kristal, kahayag sa Dios, no? Naa dito ang kahayag sa Dios. Then makita nato nga kaning lugar wala nay mga dili maayong butang dito, wala nay kasakit, wala nay paghilak, wala nay tunglo, no? Wala na. Revelation chapter 21 and verse number 4, ningon ang Biblia, ug ang Dios mopahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug wala nay kamatayon ni kaguol ni paghilak ni aduna pay unsang nga kasakit, kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na. O, nangahanaw na. Wala nay kasakit, wala nay paghilak dito, wala nay kamatayon, o, wala nay kangit-ngit. At ang gingon ganina, ang kahayag sa Dios mimudan-ag. O, so makita na to mga igala unsa kanindot nga butang nga giandam sa Dios alang sa mga iyahang katawhan. That's why mga igala, ikaw na minaw karon, ayaw pagduha-duha o pagdawat ni Ginoong Hesus Kristo. Kay dili man ni siya ingon nga ang imong relihiyon mo'y mausab, apan ang imong relasyon sa Dios, no? Andamon ka sa Ginoo diri sa kalibutan, tagaan kag kinabuhing walay katapusan. No? Ang imong kinabuhi ilahi niya sa uban, no? Mataw ka pag-usab, maiyaha ka ni Kristo, mahimo kang tinuod nga Kristohanon. No?
Butang kaniya og simbahan diin giwali ang kamatuoran aron nga ang imong kinabuhi malain, ang imong kinabuhi mausab, mahisama ang imong kinabuhi ni Ginoong Hesus Kristo. Kay usa nining adlaw mobiya ta ning kalibutana. Oh, mobiya ta ning kalibutana. So ang importante lang nga imong maangkon si Kristo nga imong manluluwas aron nga ingon ang Biblia aduna kay kinabuhing walay katapusan ug ang langit mahimo na nga tinuod sa imuhang kinabuhi nga mokaingon ka usa nining adlaw ini kamatay nako langit nako mutanas lang anong langit naman ka tungod kay naisaad sa pulong sa Dios tungod kay tinuod ang pulong sa Dios tungod kay kini nga mga saad sa Ginoo dili mapakyas no mo ni atong gisaligan tay laing wa man tay laing gisaligan ang pulong man sa kamatuoran. That's why we have this 15-minute Bible truth para mahibaw kas kamatuoran aron maandam ka aron imong kinabuhi siguro na og langit no siguro na og langit so mga higala ako nga ipaniguro ninyo ang langit tinuod ang langit lugar nga giandam sa Dios alang sa mga taong andam. So sunod, kini na usab si Pastor Mark sa Sidon o sa sunod na usab nga higayon. Daghang salamat. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.